Okay, good evening, good evening, good evening, good evening. Nandito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando Is Montero. Welcome to my FB page and YouTube channel. O gato na pod nga ipadayon ng atong nabiyaan nga mga pagtulunan under sa the main theme, the Gospel of the Kingdom. Nini nga gabi Galigson, shout out sa tanan nga mga kaigsunan Luzon, Visayas and Mindanao. O atong oras karon alas 11:30 sa gabi sa bulan sa Marso, pitsa 11, year 2025. Na mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, ato nasab nga subay-subayon i-analyze ang mga pagtulunan sa ato ang Ginoo, o nga atong subject karon ang biblikanhon nga pagtulunan mahitungod sa bautismo, o sa English pa the scriptural baptism. So daghan ang nakurat niini igala igsoon tungod kay kasagaran nato nga nabati mahitungod sa mensahe sa bautismo. Ang uban nagtuo nga kausara mahitabo ang bautismo sa usa ka tawo, o na miss up ang maong meaning sa bautismo, no? O ang uban adunay nagpractice nga mga kaiglesianan o kining gitawag nga rebaptism nga mo bautismo pag-usab, no? So atong susihon karon mga kaigsunan unsa ang lawom nga kahulugan sa mao nga bautismo. Naunas tanan mga kaigsunan, mubasa ta og pasahi sa Biblia dinhi sa Buhat 22 bersikulo 16, o karon unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka og magpabautismo og hugasa ang imong mga sala sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Laygon ang pulong sa Ginoo galigsoon ini gabi, og mao kanay tunada sa Buhat 22 bersikulo 16 sa panahon nga si Pablo nakabig diha kang Kristo. Og sayod ta sa track record ni Saul kanhi, og nahimo siyang Pablo, nakaabot siya og 250 mikbi o ribap sa tuang term ribap, pero sa ilaha mikbah, no? Mikbi in Hebrew word mikbi, o ika 251 sa panahon sa kang Kristo, no? O dugang pangpasahi sa Biblia sa 1 Peter 3:21, agig hulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon, dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas, kundili ingon nga tubag alang sa maayong kaisipan ngadto sa Dios pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo. So dinhi nga puntoy galigson ang bautismo makaluwas. Unsa kini nga klase nga kaluwasan? Usa ni ka kaluwasan gikan sa bad conscience, no? Kay kung gahi ka patuohon og bautismo, si Ginoong Hesukristo gani nga wala ganay buling ug mansa walay sala, nagpabautismo gani, no? So mo na mga kaigsunan nga kini nga maong kaluwasan pinaagi sa bautismo, daghan kini og kahulugan ni Galason. So bye-bye og ayaw pag-conclusive, ayaw dayon pag-prejudge, tutuki og pamatiya hangtod kini nga matapos nga vlog higaligson. Now adisita moadto sa unahan nato sa nga tan-awon ang mga kahulugan, mga gitawag nga bokabularyo or vocabulary. Ang meaning sa bautismo higaligson atong kuhaon sa Greek, verb, no, number 907. Matod pa dito baptizo. Ang noun ni ini baptisma, number 908.
Ang kahulugan is to immerse, to submerge, or dip repeatedly, or bath, no? Ang paghugas pinaagi sa pagtuslob sa tubig, paglimpyo, ang paghugas sa kaugalingon. So muna ay simple nga kahulugan, mga kaigsunan. Unya, kung atong lantawon ang kining pag-submerge or to immerse, so itusmo gika, no? Nga man dito ka sa ilalom, i-dip, og dili lang kaisa kahigayon, kay sa pulong nga repeatedly, as long as nga gikinahanglan nimo ang pagpanghugas o paglimpyo, in and out, so tubig ang gigamit higala igsoon. Dugang pa, bautismo. Number 2, hulagway sa pagkamatay, paglubong o pagkabanhaw sa Ginoong Hesukristo. So, picture out, mga kaigsunan. Muna nga immersion gyud ang scriptural baptism tungod kay diha ma-picture out ang pagkamatay o paglubong o pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. So, dual meaning ni. Sa oras usab nga ma-experience ta niini, imo pong gilubong ang imong karang pagkatao, no? Imong gipakamatay ang una nimong gipatay, ang unang bana nga mao ang kalibutan o kalibutanon nga mga transaksyon. So sa diin nga gitus mo ka sa tubig, paghawas nimo ikaisip ka nga bag-o nang binuhat, no? So muna, mga kaigsunan. So dual meaning, og magalakaw kuno sa bag-o nga kinabuhi. Sunod, atong mabasa sa balaang kasulatan dinhi sa Roma 6:24, busa kita gilubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan, sa ingon niini kita usab magagawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Okay? O ni atong makita din mga kaigsunan nga naghulagway gyud sa death, burial, and resurrection sa atong Ginoo. Dugang pa sa ikatulong nga bokabularyo about baptism or bautismo, nagpasabot sa panaghiusa ngadto kang Kristo Hesus, no? Kung atong balikan ng Roma 6:3-5, so nagpasabot panaghiusa. So sa oras nga bautismuhan ang usa ka tawo, so iyang na experience ang metaphor wedding, no? Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nabautismuhan na ngadto kang Hesukristo gibautismuhan man ngadto sa iyahang kamatayon? Verse 4, busa kita gilubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan, sa ingon niini kita usab managawi diha sa bag-o sa kinabuhi. So klaro, mga kaigsunan, no? Sa verse 5, kay kun kita nahiusa man pagkatahom sa pagkasama sa ihang kamatayon, mahiusa gayod usab kita ngadto kaniya diha sa pagkasama sa ihang pagkabanhaw. So mao na ang ikatulong nga kahulugan sa bautismo, ang paghiusa, no? Ang paghiusa, tali nimo og kang Kristo. Ikaapat, ang bautismo nagpasabot og kasal, no? Kini mao ang kasal ni Kristo uban sa iyang iglesia. Okay, tungod kay ang paghawas o pagkabanhaw, mga kaigsunan, mao na ang gitawag nga naisama kita kang Kristo, no? Nya mao ang kasal. Kaya ang pinakakasal higala igsoon panaghiusa.
Kay kung kita nahiusa man pagkatanom sa pagkasama sa ihang kamatayon, mahiusa gayud usab kita ngadto kaniya diha sa pagkasama sa iyahang pagkabanhaw. So grabe galayson ang mga deeper meaning sa bautismo. Ephesians 5:32, kinami usa ka dakong tinago apan ako nagahisgot mahitungod kang Kristo og sa iglesia. So Roma City 3, mao nga kun samtang buhi pa ang ihang bana, unya siya maminyo ngadto sa laing lalaki, siya pagaisipon nga mananapaw. Apan kun patay na ang iyang bana, na gawasno na siya gikan sa maong kasuguan, mao nga dili na siya mananapaw bisan pa kun siya maminyo ngadto sa laing lalaki. Unsa may dako kayong kahulugan ini higala igsoon. Nagpasabot kini nga diin ang bautismo, that is a metaphor wedding, gikaisip ka nga gikasal uban ni Kristo, og ang una natong bana mao ang kalibutanon nga partner, og sa diin nga ato nang ilubong pakamatay o pakamatya, matud pa awag sa Ginoo, pakamatya ninyo ang mga buhat sa sala. Muna nga ang karaan natong bana nga mao ang kalibutanon, malaway nga mga karakter, o kung namatay na mga kaigsunan, pwede na ta makasal diha kang Kristo. Kay mo may giingon din hino. So kung samtang nagpabilin ta nga nagkinabuhi nga supak sa kabubuton sa Dios, meaning duha ay imong asawa, si Kristo ang kalibutan. So nahimo kang mananapaw kumbaga. So mao na ang kahulugan sa bautismo, igalayson gikaisip ta nga nakasal diha kang Kristo. Gikaisip pa lang, that is a metaphor. Ang factual o realidad niya na ana na sa pagkabanhaw niya, kung may sama kita sa lawas ni Kristo nga nabanhaw diha sa divine body. Kaya ang unang Korinto 15:23, si Kristo mao ang unang bunga sa pagkabanhaw. Diin nakabato, nakita nato ang divine body ni Kristo nga nilakaw sa dagat, di na maon sa kalayo, di na maon sa hangin, di na maon sa bisan unsa nga mga butang. So ingon nga kita matinumanon, wala ta nagluib kang Kristo, faithful ta diha nangalagad niya, makabaton usab kita sa maong lawas o mahiusa na diha. Mutakdo na ang lawas ngadto sa ulo mao si Kristo. So dugang pa busa mga igsoon ko, kamo usab mahimong nangamatay ngadto sa kasuguan pinaagi sa lawas ni Kristo, aron nga maminyo kamo ngadto sa lain, bisan ngadto kaniya nga nabanhaw gikan sa mga patay, aron managpamunga kita ngadto sa Dios. So di ba? Klaro kayo mga kaigsunan. Ikalima nga meaning sa bautismo, kini gitawag grantizo. Ang Greek word nini number 447 to, ang paghugas o pinaagi sa pagbisbis. So muna bisbis, rantiso. So wala na yung meaning sa death, burial, na resurrection. So na-consider ya po na nga bautismo. Og ikaunom, ikiyo. Greek word nini number 1632, ang paagi sa pagbubo. So tulo ang naghatag og Greek word sa bautismo. Baptizo kaganiha, dayon na rantiso og ikiyo, no? So ang baptizo ang nipabor sa scriptural baptism. Now ikapito nga bokabularyo, kining pulo nga rebaptism. Adunay tulo nga concept niini. Letter A, traditional concept, na bautismuhan sa lain nga pundok sa relihiyon o pagabautismuhan dinhi sa iglesia sa Ginoo. Okay, so mao na ang traditional concept. Kaduha mo kani gitawag scriptural concept,
membro na sa iglesia sa Ginoo apan nahukasan sa ihang sinina tungod sa ihang pagpakasala. Kung mabasa na to na sa Revelation 16:15, Revelation chapter 3 verse 14 to 22. Nga diin nakaplagan ang Laodicea nga hubo na sa tubangan sa Dios, no? So kinahanglan nga wa na may sinina, so mo nang magparibap aron sa pagsuta o pag secure sa maong bisti kay lisod na ba kayo kung wala na kay bisti sa tubangan sa Dios, dako kayong kaulawan. Rebaptism adunay tulo ka concept, spiritual concept, membro na sa iglesia sa Ginoo apan nahugawan ang iyang sinina tungod sa mga kalihukan nga dili kalikayan. So mo na nga ang Biblia nag-awhag yun nga i-apply yun ang law of cleansing higalayson. Kaysa 2 Corinthians chapter 7 verse 1, pick up pa lang ninyo na, jot down lang. Kinahanglan kita nga maghinlo, no? Diha sa lawas o sa espiritu. First, sa Episo kapitulo 5:26, naghisgot kaya po kini sa pag hugas diha sa tubig, no? Tungod kay ang tubig mao ang simbolikal sa dugo sa ato ang Ginoo. So tubig ang instruction sa Ginoo. Ikaw walo nga bokabularyo kanang gitawag laps, mga lapsis. That is adjective having ceased to be active in practice, membership or belief. So meaning sa laps, na laps, daghanag mga lapsis. So niundang o wala dili na aktibo o wala na niundang na sa maong belief, no? So mao na ang meaning sa lapse. So padayon ta ang katuyuan sa pagpabautismo. So dinhi nata sa katuyuan, no? Number 1, pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Verse 15 sa Matthew chapter 3. Sa ang giingon dinhi, matud pa na, og si Jesus sa pagtubag miingon ngadto kaniya, itugot lang nga mahimo kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong, og siya mitugot na lang. So mao kini ang nahitabo tali kang Kristo nga diin gibautismuhan ni John the Baptist dito sa suba sa Jordan, og nibalibad unta si Juan, pero naghatag og rason si Kristo aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Siya manggod ang example. Ikaduha nga katuyuan sa pagpabautismo, pagsulob og sinina. Ang bautismo mao ang usa sa tulo ka mga sinina nga gihisgutan sa kasulatan. So mao nay katuyuan sa mga bautismo aron na pagsulob og sinina, no? Kaya ang Genesis chapter 3 verse 7, og nangabuka ang mga mata nilang duha, og sila nang hibalo nga sila mga hubo, og nanagtahi sila sa mga dahon sa higera, og nanagbuhat og mga tapis alang sa ilahang kaugalingon. So mo na mga resulta sa sala. Sa unang natong ginikanan nga si Adan og si Iba, naulaw na sila, nitago sila tungod kay hubo sila, ilang nakita ang maong kahubo, og nagtahi sila og itapis apan wala kini gidawat sa Dios. Dili ang Dios gyud nag-provide og sinina gikan sa goat skin na kining panit sa hayop na diin adunay pagpatulo gyud og dugo. So mo na mga kaigsuonan nga
walay pulos ang atong mga solusyon sa pagtabon sa atong kahubo tungod kay lahi manggod ang pamaagi sa Ginoo ug pamaagi sa tao, no? My ways is not your ways, and my thought is not your thought, matod pa sa Isaias. So muna mga kaigsunan nga ang bautismo usa na ka mahinungdanon gayud katuyuan aron nga makabaton kita og bisti. So dinhi na sa Galatians 3:26, kay kamo mga anak man tanan sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo Jesus, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gisul-uban og Kristo. So at the point nga first baptism nimo mga kaigsunan, diyan imong nadawat ang ganing gitawag nga sinina nga gikan kang Kristo o nagsul-op ka na og Kristo. At the same time nakasal ka metaphorically diha kang Kristo. Unya at the same time namatay na ang imong unang bana nga mao ang kalibutan og namana ka na og lain nga diin mao si Kristo Jesus. Revelation 16:15, tanawa muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan siya nga nagatukaw og nagabantay sa iyang mga bisti aron dili siya magalakaw nga hubo og makita nila ang iyang pagkamakauulaw. You see? Aduna nay warning dinhi sa Revelation 16:15 nga ato gyud nga bantayan ang atong bisti gihatag sa atong Ginoo kay tulo ba ni ka klase sa panahon sa pagbautismo sa tubig o sa tunga-tunga kanang gitawag garment of righteousness, og ang katapusan mao na ang ihalop sa Ginoo nga which is a glorified body, no? So padayon ta, ako nagakalipay og dako matud pa ni Isaiah sa Ginoo ang akong kalag magamalipayon diha sa akong Dios, kay iya akong gibistihan sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisul-uban niya sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan sa ihang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak, og ingon sa pangasaw-unon nga nagapadayan-dayan sa ihang kaugalingon sa ihang mga motya. So daanan kini nga gisulti ni Isaias sa Old Testament nga ang kining gitawag nga bautismo usa na ka pamaagi nga diin makabaton kita og bisti, no? Diin kining gitawag nga bisti sa kaluwasan, no? Og nagiskot kinig bana og asawa dinhi sa Isaiah 61 verse 10. 1 Peter 1:10 nga mahitungod niining mao nga kaluwasan ang mga propeta nangita og nagpakisusi pagayo kinsa nagtagna mahitungod sa grasya nga magaabot nganha kaninyo. Una mga kaigsunan nga mahinungdanon gid kani ang ganing tawag bautismo, no? Og siguro di nato ni matapos karon. So murag duha ka sesyon nato ni atong tukyon mga kaigsunan. So padayon ta ni aduna po koy oras ang katuyuan sa pagbautismo, no? Number 3, kasal. Kini nagpasabot sa panaghius sa uban kang Kristo Jesus nga mao ang bana og sa iglesia ingon nga asawa. So ako na ni siyang gi-explain kaganiha, no? Romans 6:5, kung kita nahiusa man pagkatahom sa pagkasama sa ihang kamatayon, mahiusa gayud usab kita ngadto kaniya diha sa pagkasama sa iyang pagkabanhaw. So mao na dinhi mga kaigsunan natong masabot. 2 Corinthians 11:2, kaya ako may pagbati sa Dios nung pagpangabugho uban kaninyo sanglit kamo ugod ako naman nga gikasaad nga
maasawa sa usa lamang ka bana aron nga makahimo ako sa paghatag kaninyo nga ingon nga birhin nga ulay ngadto kang Kristo. Grabe si Pablo, igala igsoon nakasabot gayod kung unsa ang iglesia ug unsa ang bautismo, unsa ang sinina. So gusto gayod ni Pablo nga mapresentar ang iglesia sa Corinto nga ulay buling ug ulay mansa o nagbantay sa ilang bisti aron nga iya kining mapresentar sa bana si Kristo ug ang iyang iglesia mao ang pangasaunon. Ang katuyuan sa bautismo, number 4, paghugas sa sala. Dinhi na. Mao na wala kayo na klaro higala igsoon kaysa unang impormasyon sa doktrina may tungod sa bautismo, dunay konsepto nga once for all ra, no? Tungod lagi sa Episo 4:5, usa ka bautismo, usa ka pagtuog, usa ka Dios. Pero wala sila nasayod nga naghisgot man na sa kining gitawag nga baptisma, no? O ang atong gi-take up din ang bautismo sa tubig nga to deep repeatedly man, no? So dili lang kausa mahitabo kining bautismo sa tubig asyo ingon nga gikinahanglan nimo, so mo na nga naay gitawag nga rebaptism. Kay kining pagbautismo ang paghugas kini sa atong kaugalingon in and out. Number 4, paghugas sa sala nga nabuhat sa wala ka pa mahimong membro sa lawas sa Ginoo. Buhat 22 bersikulo 16 mo ang experience ni Pablo og sa panahon nga membro na kay Revelation 3:14-21 iglesia na sa Laodicea nga mga membro na og gi-rebap sila. So mo ni ang nabasa na nato ni kaganihang ang mahitungod kang Pablo, no? So na gibautismohan og usab si Pablo. Ang 1 Peter 3:21 agig hulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon sa paglugod sa buling gikan sa lawas kundi ingon nga tubag alang sa maayong kaisipan ngadto sa Dios pinagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. So muna mga kaigsunan nga ato gyud nga subaybayan kini nga pagtulunan sa sunod higayon atong ipadayon mga kaigsunan. So kutob lang ta dinhi sa katuyuan sa bautismo. Number 5, paghugas sa tanang sala. Adunay tulo ka kategories niini nga punto. Letter A, tanang sala ilalom sa unang kategorya. 1 John 1:9, madala kini sa pangamuyo o pagpasaylo, no? Madala ra ni, no? Kung isugid ta ang atong mga sala siya matinumanon og matarong sa pagpasaylo kanato sa atong mga sala og sa paghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. So mao ni ang madala ra og kining suri o pangayag pasaylo. Og kining ikaduha mga kaigsunan, letter B, tanang sala ilalom sa ikaduhang kategorya. 1 John 1:7, madala kini sa pagsimba, no? So naay mga sala nga madala ra og suri, nya madala ra pud og simba. So atong basahon ang 1 John 1:7, pan kung kita nagalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, kita may pakigambitay ang usa-usa og ang dugo ni Kristo, Hesus Kristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. So dunay sala nga madala ra og suri, madala ra pud og simba. Pero adunay sala nga dili madala og suri, di pud madala og simba. Nang nasa letter C, no? Tod pa diri tanang sala ilalom sa ikatulong kategorya. So
madala kini sa pagbautismo pag-usab. So rebaptism na gyud ang gikinahanglan ini, no? Dili na ni madala og sorry, di na po ni madala og simba. Like for example, na contaminate ka sa patay o kining babae naggikan sa pagrigla, no? So muna mga kaigsunan, kinahanglan gyud nga i-rebap, imikbi siya. So dinhi lang una higala igsoon tungod kay nga tong oras alas 12 na AM og rag naka 30 minutes nako. Hanggang sa muli, magkita-kits tayo. O God bless your heart. O don't forget to like and to subscribe and to share to my YouTube channel and FB page. Daghang salamat, ikaligso na bye-bye tanan.